Bugat man ang ipang-alsa apan mas bugat ang iyang pangandoy nga mamahimong runway model. Siya si Irish Narvasa, 18 anyos, lumad nga taga-Dakbayan sa Sugbo. Ang mga ukay-ukay nga iyang napalit sa kantidad nga gis ngadto na sa 20 pesos daw iyang ma-magic og mamahimong high-end fashion look. Susama ni ini. Sa iyang pagka-fashionista, gidayeg siya ni fashion icon o kapuso actress Heart Evangelista. This morning mga kapuso, andam na siyang murampa og tara, ila-ilahon ta siya dinhilang sa GMA Regional TV Live. Nailahon kining freelance model ug stylist mga kapuso na nakadapit sa atensyon ni Kapuso Heart Evangelista. Kauban nato sa programa Irish Narvasa. Mayong buntag, maupay na aga iyo. Irish, kumusta ug welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-shoutout sa mga higala nimo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw. Hi, mayong buntag, Regional TV GMA. Thank you so much for this opportunity. Daghang salamat for joining us this morning. Mamahimo bang maila-ila na mo kinsa man si Irish? Hi, my name is Irish Narvasa, 19, from Cebu City. Thank you, Irish, for joining us. Kargador sa ukay-ukay imong tawag na panglalaki gyud ni nga trabaho. Dugay na ka ani kano sa man nimo ka nakasugod ani og kinsa may mo naka-impluwensya nimo aning maong panginabuhian? Kuan siya kanang gasugod ko ani is this is pandemic, then kanang wala mo kay mabuhat kay wala ko pang income, then ganahan ko maka-income, din ganahan ko maka-cellphone mo tong nag-cargador ko, nag-alsa akong bukat, nag-alsa akong mga black soy. So na-achieve gyud nimo ang imong target, ang imong goal. Pinaagi sa imong gibuhat. Yes. Oh. Pero kumusta man Irish, dili ba medyo good life kapoy pud trabaho pero sa may naan nimo aron padayon gyud nimo, sa may nakapa-motivate nimo. Kanang until now is kanang muli mo alsa gyapon ko ana, pero dili naka karon kanang dili naman wala naman nakuan ang kanang baligya nga tanong, din wala na si kuan diri kanang mga yuta baligya. So akong gibuhat na lang karon kay maninda og barbecue, then TikTok is gagmay. Wow. Og sa imong pagpaninda og sa pag-TikTok nimo pak kuno kayo imong fashion look. Unsa may istorya aning ang imong pagka-fashionista og diin man gikan imong gipangsuot? Dinigikan ako mga suot sa ukay-ukay ra gyud, kanan, which is kanito na akong gisulod karon kay ukay ra ni sa Colon. Irish, asa man kamo kakuha og ideya sa imong mga pangsuluton, sa imong gipang-mix ug match? Nakuha ko ni siya nga idea kaysa ni Miss Heart Evangelista yun. As in, grabe dyan kayo. Pagkita na ko sa potential ni Miss Heart Evangelista nga, grabe maka-inspiration dyan yung mga video and mga outfit niya. Grabe ka-expensive. So daghan gid kaayo ang nahingang na wow sa imong outfit ug imong fashion style. Of course, fashion icon na God Heart Evangelista. Ito may istorya behind adto Irish nga na-notice niya ang imong pagrampa. Unsa may reaction nimo? Akong reaction na to is kuan ka ng gabi na to siya, then naay singan ng sagit na ko nga. Ay Rush, si Heart Evangelista ni notice din ko asa siya na notice na ko sa TikTok. Matawa ko siya ako gi-check akong TikTok ko. So grabe din ra kay usa ka video siyang gi-notice. Is duha din. Pag-check na ko sa Instagram, i-chat pa siya na ko. You look amazing. So, grabe akong para to. Wala ko yung ato yun. Grabe akong kalito yung ato. Kumusta man ang inyong pag-communicate? And we heard nga murag doon na siya ipanghatag sa imo? Oh, yes. Kanang okay naman among communicate. Until now, view siya sa akong story. Then, usay, kung story ko siya yung pinakaunang view. This time, i-test ko na to ang kung usa ka maayo sa aurahan kuno matod pa. Dire, matag kuno ko og situation nimo, may lang nga game Irish unya. Ikaw na bahala mo post. Game. Alright. Yeah, game. Game.
Number 1, fierce look ni Irish. Wait. Wow. Yan. Fierce, good. Second, happy look. Wait. How about kung kana kunong gikapoy na ka tired nimo nga look Irish, unsa man kuno na pag-post be, emote. Ano? Fourth, unsa kuno itsura nimo kung makita nimo imong giibgan imong crush. Okay. Unsa itsura nimo kung motivated or inspired kay ka. Sinanay. Huh? Oh, mo na yung Kana. inspired look ka na. Just to close this Irish message nimo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw. Thank you so much for this opportunity, GMA Regional TV. I would like to thank to my support and to my inspiration to all, and akong mensahe niya tanan is dreaming big and praying hard, staying kind. Anything is possible basta gugustuhin mo. The world is yours to conquer, so never stop dreaming. Thank you and goodbye. I thank you. Daghan kayong salamat for joining us this morning. Irish Narvasa, thank you. Thank you.